Unbox na ko. Asa man ito ako? Bunting yung dala-dala. Nawala naman po. Saan naman yung andara? Kasagara ining among ipamalit karon kani sila. Kani kasagara ani nila kuan kanang pambata kay mao manggoy kusog pambata manggod mo daghan. Pero kani una na akong gi kuan karon kani nangambak nang akong baligyan. Una na akong na-unbox kay ang toys. Paano siya birthday gift na ay birthdayhan nga bata karon. Tantangan ako ng price kaya napay price. Hindi pwede makita ang price. Invited me sa first birthday sa apo sa ko ang amiga, best friend na ko. Lisod man eh, kung nalang yung karas-karasan kay lisod po. Wala na ba ko yung wrapper pa? Kuani ang kuan. Kanang mutingog ni siya, ano siya yung battery tulo ka buok. Mutingog Hello Kitty radyo na po yung microphone. Para plin sa dira kay. Dayon tissue. Kining tissue personal use ra ni namo kay. Lahi man pod ning inani nga tissue na nako nga baligya. Kani siya lahi man pod ni siya kay mga tag kuan man ni siya. Kani siya basta man kay personal use namo niyang mga tissue. Saan na siya? Dayon na ay pangbata. Pero na ko ipambutang ako ang pambata. Mga kuan ni siya tag piso-piso. Dayon chichirya nga. Uy, ang nabutang di ani nga karton ang mga kuan nga tomato para sa akong in-laws. Diaper gatas. And siya. Dayon ni rin na ni siya ang mga chichirya o mga tissue. And there is sa isa ka box mauna ni siya ang hindi sa nina ko ikuan kay mag-pricing pa mga kuan ni display og hinahinay. Ang isa ka box bugat ka. Aray, Diyos ko po. Daghan manggod na ako gawa sa mga request sa mga dagko nga unsay wala diri kining mga pangbata nga toys magini siya ang kusog sa mga halin. Egg nga na ay kuan tulo ka buka ko ang gipalit. Ani siya tag kuan na ni siya tag sa kuan ni siya tag 1 tulo ka buka pili palit ni niya tag sa mangalan ani mani makita DY egg makita sa kay 3 pieces kaka ni siya dapita. Tag kuan siya tag 123 ang isa kain ani then 30 ka buk sunod tag 5 150 so natay ginan siya ani niya nga kuan nga 20 city ang bata ana siya ginan siya nga 20 city then kining mga inani palit ani niya tag kuan ka buk sulod tag 23 tag 23 ni siya ang sulod 25 plus 1 25 plus 1 so naaray 3 pero kusog kayo sa mga bata nakuha ko ubay ko ang tabuo daghan ni 1, 2, 3, 4 5, 6, 7 7
8 kabuok. Dak hinahinay din display na ko, bitay ning mga egg na kani dire sa likod. Then kani siya tag 5 gihapon ang isa ano niya. Okay, kining among tindahan pag tingguot ako kabalo asan ako ni pang plaster basta lang naay magkakita ang mga bata. May still magbalili mga bata ani siya. Ganahan ang mga bata ni kay mawid bisag ako atong gamay pa na. Mao ni nani gyud akong hilig ko kanina yung mga inani. Pwede ni siya mabutangan og kwarta kay hindi ni siya. Kuan ni siya. Egg lang gyapon nga apple. Pila man ni siya. Egg nga apple. Kuan ni siya. Nagyapon siya yung egg. Sa ngalan niya, egg apple. Hmm. 120. 120. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. 30 pieces na 30 pesos ano niya. 30. Then, kini nasagol niya na. Kini mo ulit kusog nga nahutdan dali ran hurot ako yung nani niya. Pillows nga yellow or violet. At pulo-pulo or kabutong tayo. Dayon, chowi choco, tag-apat 5 na ni dire sa amo ang nabilin kanina man lang may sulod. Nga kung gusto nga ganun. Dayon, beef fresh. Gamay na lang po akong beef fresh. Tag-isa na kayo. Naman din. Koy ko andaris. Murag na ako ko istak dari nga beef fresh. Dayon, kani. Kuan na po ni siya. Chocolate nga doon ay kuan ay pakapin baso. Kung mahilig dito ko basta doon ay pakapin. Makuan ko ano na ay pakapin. Dayon ang plastic balon. Tag 67, 80 kabuog. Doon ay 13 kada isa. 1, 2, 3, 4, 4 kabuok. Napamang tuig naman dira nga nabili na. 4. La, hindi rin tatlo yun. Nairinin ako sila pang-display. Ako pa man din silang pangita aglo po. Okay. Ano po siya? Ano sa pangalan? Ano niya? 4, 5, 6. Orange candy ball. Orange candy ball. Murag magbuto-buto po din siya sa bao. So magod ang buto-buto. Katupad katipong kuan, buto-buto po din siya orange candy ball. Orange candy ball. Si 118 day ni siya. Ano siya 108 with 32 day ang kuan ano niya. Ano siya. Sa mga dira sa gawas ka. Dayon ang kaning kuan, kaning orange candy ball kani is tag 27. Tag 27 day ni, tag 27 then 30 pieces. Gusto pin ra ginan siya, sige na lang hindi ko ka okay ra na siya basta kay burot lang og halin. Dinan man good niya koy marshmallow nga ice cream. Nahurot naman to good. Na dungagan na po ko. Dito sa paw din kani siya ang one toys lang gyapon sa mga bata. Ako sa nila ipang sapaw-sapaw diri nga bita kahit kani mga tagpiso nga mga inani. Dayon, lollipop. Ano? Kaya mga parang nakalat, wala din siya ng isa ang butang. Then, ang toy pen. Dana po yung toy pen. Mga kasagara yun sa mga baligya, mga pambata yun siya. Kay bata mo yun. Dayon ang Chucky. Pero oh, sige raming gipaningot man ni Chucky. Brown sugar, asin, dayon diri na day nakuha pug ko og request na mga inani sting. Nag 23 akong baligya 18 kapin.
request man ning mga inani good sting. Kuan lang kabuk sting. 1 2 3 4. Walo ra kabuk kon Mountain Dew. Mountain Dew nagkuan ko Mountain Dew kay wala man koy battle diri kay nga Mountain Dew. Ako ang battle kay ni ramang dayon mismo nga kuan mismo nga Coke og minga og mismo kanang gamay nga apple kuan gamay nga apple sa tawag na sito. Ora ni siya nara. Sting na din ay mga dilata dira nga uban. Sin dilata. Kaya napagiday ni siya kani kusog hapon ni siya. Dinadungag po og tanduay kay gamay na lang ang tanduay, matanduay nga gamay og tanduay nagkawag na rin ang among chiller o grabing paningot. Mo na ni siya nagkalat na akong gipangumpra karon. Mapura na po ang mga bata. Dugay na po makaistorya. Kung unsa ilang part, na pa may mga sobra-sobra pero dira ang nagkuha na siya. Gamay na lang siya dira nga mga kuan dapita mo. Nang gidungagan na lang ako. Nagkalat. Kani kay ako na lang ni siyang pagitan kung asa na po din ako ipang utang karon. Kani ipang kuan-kuan ram ni nako mao ni siya ang kini nagdungag nako anang miga. Kaya asa pa man ni kuan holiday nga kuan gipandungagan na nakaron ra mag-display karon. Ora ni siya ang amo ang napangumpra ka ganina. Kato para dito. Katag pa. Ngari na nako siya ipang display. Okay. Ano siya update sa mo ang kuan. Mo ni siya update karon sa mo ang tindahan. Nana. Napo dai koy mga emit og kuan nalahi na ra mga long kay di ba dugay ron tanang ita og long ato. Long na inana dayon. Color sa hair. Then katong gamay nga para sa chicheria. Katong siya na nang niya puncher. Then tag 5 hon nga. Wa kay tag juice ra magud na adere nagpalit ko tag 5 hon nga. Kanang sige tawag ano? Kanang cotton buds. Dayon ang sa mga pricing. Mga pricing. Dayon na niguro na ko palit og mga stick glue. Doon ka klase ng stick glue nga kung gipalit. Naapod to isa asa mo itong stick glue na. Dayon na Q-tips. Duha kabuk na kong Q-tips. Glue na ko na natay glue. Nani ako daghan nga nani kami sa rin daghan kay nga Jolin. Dinero daghan ning mga stick glue na matag 5. Tinday na kay bayoplo. Bayo. Wala tin. Tinani mo. Wala ka tambal. Naapoy kuan ra ako kanang say tawag ani niya ay kanang. Sikra. Oo. Dayon kaning main ani. Pencil, ball pen, nagpalit na po para sa kuko. Di kalimtan ang para sa kaugaling na kuko kay harapuan. Then wala nawala lagi na nagpalit kay ko ginani ball pen nga panda okay ba ni nani? Then tagpisuhon yung banit. Ora na. Oh, ginaplungan na. Kining mga pambata yun ako ang mga kuan kay sagi kay na nako nga pambata daghay bata diri sa moa kay daplin mi karsada mga magdula labi na goy classic ng eskwela mga pitin na sila mo nang diri man bisan og inani dos, tres, 5 inana lang ginan siya gawas aning mga inani mga toy nga mga tag 118 mabutog 13 lang siya bahala og ginagmay nga ginan siya basta permanente. Okay, so that's all for today. Thank you for watching. God bless.